Gisaulog karong adlaw ang ika-89 nga kasumaran sa dakbayan sa Sugbo kon Charter Day. Samtang walay madawat nga Charter Day bonus ang mga kawani sa Cebu City Hall. Ano ang report ni Alan Domingo? Simple lang ang 89th Charter Day celebration sa dakbayan Sugbo diin gibuksan sa Santos nga Misa ug dayon hamubong programa nga gipanguluhan sa mayor. Kauban ang direktor sa Cebu City Police Office ug ang representante sa Vice Mayor's Office mihatag sa ilang pagyukbo sa monumento ni Don Vicente Rama ang amahan sa Cebu City Charter. Mihimo usab ang kapulisan og 21 gun salute. Mitambong sa kalihukan ang mga ubang opisyal sa dakbayan, mga department heads ug mga kawani sa Cebu City Hall. Misalmot ang nakadayang ahensya sa gamhanan. Sa iyang hamubong mensahe, gihimugatan sa mayor ang kamahinungdanon sa pagkaumol sa syudad sa Sugbo. Don Vicente Rama believes in a Cebu that serves its people with dignity, fairness, and courage. Wala makatambong si Vice Mayor Tomas Osmeña tungod aduna kuno kini laing commitment busa nagpadala kini og representante nga mibasa sa iyang mensahe. Samtang naminghoy ang mga kawani sa Cebu City Hall tungod kay sa unang higayon zero bonus karon nga Charter Day celebration so kwahi sa nang labay katuigan. Una nagipasabot sa chairman sa Committee on Budget Dave Tumulak nganong walay bonus karong tuiga. Ang hinungdan mao ang istrikto nga warning gikan sa Commission on Audit nga giplag na o gibadlong na sa COA ang budget sa bonus ni atong tuig 2023 ug tuig 2024 pinagi sa pag-issue sa memorandum ug notices of suspension. Kahinumduman nga nakadawat og 35,000 pesos nga bonus ang makawani sa City Hall ni adtong nakalabing tuig. Kauban si Clover Lumaya ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.